binati o minahal kung matalom nun. Okay. Di na ta guys, padung sa Canigao Island. Kung din mag-indo ta diri guys. Kauban. Okay. Entry sa NGO Matalom. Kung din sa NGO Matalom kung din maghindog na ito guys. Yeah, ang opening sa Canigao Island ugma pohon hinloan daan na ron mas limpyo o komportable ang mga limpik matikwa ni ron.